Mga barangay kapitan sa Dakbayan, Sugbong nga gipablater gahapon ni Acting Mayor Margot Osmeña gumikan sa wapag-uli sa ilang mga service vehicles, nagkakistyon sa lakang sa mga opisyal. Sa kabarangayan kami kayo ang mga sakyanan alang sa mga marespondihan. Si Nico Serino sa report. Mipirma kini mga barangay kapitan sa Dakbayan sa Sugbo sa laing suwat nga ipadala ngadto kang Acting Mayor Margot Osmeña. Gikan kini kang suspended Vice Mayor Edgardo Labella nga nangayo og katin-awan sa nahaunang memorandum sa Acting Mayor. Mato ni Labella, base sa order, why appeal sa isurrender ang mga sakyanan nga maggamit sa emergency. Una na ngayon, clarification how they can go about it. Kaya necessarily, these vehicles are used by these barangay captains for many purposes. Among others is emergency. Kaya kung ilasan niya ng iton over, unya na emergency sa ilang kwan, di sila makarespond kinsa may basulon. Kagahapon, nangunay si Osmeña sa pagpablotter sa 46 ka mga barangay officials nga wa mutuman sa iyang kamanduan. Sa nahipatik sa blotter, reklamong malversation of government property ug carnapping ang kalapasan sa mga barangay official. Kanang carnapping, you take away a certain thing or a certain vehicle without the owner, without the consent, or without the knowledge of the owner thereof. Na naman ni daan sa pagkakarnapping. Dili siguro if it is done maliciously, then there is malversation. But if it is not malicious, how could there be malversation? Mabitaw na nga nangay pa sila og clarification. Nagtuo si Association of Barangay Councils President ug tisa Barangay Captain Philip Zafra, pamulitika ang hinungdan. Sa miaging adlaw, nakapadala na og suwat ang mga kapitan nga mihangyo kang Osmeña nga adto na sa ilang barangay himuon ang inventory nga iyang gimando, inay nga bawion ang mga sakyanan. Unay mga emerhensya, unay mga panginahanglan sa tao, unsa pay ilang mga yangok ngo maingon lang may diretso na lang mga sa opisina sa Acting Mayor kay wa na sakyanan. Ada na lang. So, kay kami ra badayon basta di may maka-aksyon, kami gyud po na mo-blame. Unya kung amo di sila mo ihatag, kami singilad. Matud sa mga kapitan, gamit kaayo ang ilang mga service vehicles kung adunay respondian bisan unsang oras, labi na sa mga mountain barangays. Ug kuhaon na siya. Amo na lang na ikarga sa kuan sa habal-habal. Mubalik na lang mi. Or di ba mangingon mig mga sakyanan, manghangyo pa mig nay mga private. Barangay sa Pangdako, why ambulance? Kung naa may emergency, gubaon man ang uban mong sakyanan kay karaan man. Kana mong sakyanan bago urong branyo, kusog mo na mudagan. Mas makasib pamigdaghang kinabuhi kung mo'y sakyan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.